Karon mga pinalangga, mag-isgot ng usab kita og sa kabahin mahitungod sa naghatag og moralidad sa tibuok kalibutan. Balaod o sugo, gikinahanglan ba? Bisan gani diri sa atuang nasod, naatay balaod. Naay balaod diha sa karsada, naay balaod din sa department store. Unsa may balaod sa department store? Dili ka mag-shoplift. Yeah. Oh. Sa panahon kato nag-COVID, kinahanglan mo lakaw gani ka, nagyo ipakita nimo nga givaksinan ka, naay mga balaod ginahimo ba? Mahitungod sa Pilipinas, dili makapataka og sulod ang uban nga nasod kay kinahanglan mukuha sila og visa, kita pod mogawas sa nasod, mukuha pud tag passport, mukuha pud tag visa sa lain nga nasod, naay mga balaod gisama inana. But pasabot nga bisan sa Kristohanon nga pagpangalagad nato, naay balaod ang Dios nga gusto niya nga sundon sa tawo. Dili kinahanglan magbut tao, nangalagad man kata sa Dios. Sa Dios ang angay nga pagasundon. Atong tan-awon kini. Kaya ang pagpakasala mao may paglapas sa sugo. Panalitan kung walay sugo. Way sala, mao pud nang giingon dinhi. Roma 5:4-15. Apan din gani wala ang kasuguan, wala usab diha ang kalapasan. So ang tao dili siya makalapas kay wala may sugo. Karon, unsa ang sugilanon sa luyo sa wala pa nahatag ang kasuguan? Ang unahuna magud sa uban nga kanang kasuguan balaod na ni Moises. Atong tanawon kung balaod ba ni Moises. Kung balaod na ni Moises, si Moises nga na mo'y naghimo. Pero kanang Exodo 20 nga sugilanon, dili si Moises mo'y nagsulti. Atong tanawon, Exodo 20, versikulo 1 ug 2. Gipa ila-ila sa Dios ang iyang kaugalingon, unya iyag yung gisulti nga ako'y nagsulti niini. Ingon padre. Og ang Dios misulti ni ining tanan. Kinsay misulti? Dios. Nga mga pulong nga nagaingon, ako mao si Jehova nga imong Dios. So gipaila-ila sa nga siya nagsulti, dili si Moises may nagsulti. Karon unsa may luyo sa sugilanon niini sa wala pa nahatag ng kasuguan. Actually, kung inyong basahon before niini, Exodo 18 ug 19, nag-ingon ang Ginoo ngadto ka Moises, ugma makigistorya ko sa katawhan. Kurala ang bukid, nga nagikural. No? Palibot sa bukid. Ayaw palapasa ang mga tao dinha kay sa panahon sila mulapas, mga matay sila. Karon didto lang mo sa halayo, magtindog kay ako makigistorya kanila. Karon moambak sa ata dili sa ta mo adto sa bersikulo 3. Unsa man di ay nga mata nga pulong ang miguwa sa baba sa Ginoo o unsa man nga klase nga tingog ang miguwa sa iyang baba sa dina siya nga nagistorya. Atong tanawon sa bersikulo 18 ug 19. Og ang tanan nga mga katawhan nahibalo nga dihay mga lugdog og mga kilat og tingog sa budyong og sa bukid nag-aso. Og sa nakakita ang katawhan niini mikurog sila og nagpahilayo sila og miingon sila kang Moises, makigsulti ka kanamo ug kami magpatalinghog. Apan ang Dios ayaw pasultiha kanamo aron kami dili mamatay. So ang tingog di ay sa Dios mga pinalangga, murag dalugdog og mura og kilat. Murag tingog sa budyong unya ang bukid pagyud nag-aso. Samtang ang Dios nagsulti niini, mikurog ang mga tao. Naa naman gyud unta nay koral, dili sila moduol dito. Ang nahitabo mi palayo pagid sila pagayo. Insya dili mi mamati ni ana, mahadlok mi. Ikaw noon Moises mo istorya namo. Pero ayaw ang Dios kay mga matay mi. So ang Dios niya ato mo'y nagsulti mo, nagipaila-ila sa Dios. Ako nga Dios mo'y nagsulti niini. Okay. Atong tan-awon karon unsay sulod niini. Pero miingon ang Dios kay tungod si Moises man lagi ang paistoryahon, miingon ang Dios. Og miingon siya kang Moises. Tumungas ka ngadto kang Hiyuba. Ikaw og si Aaron og si Nadab og si Abiyo og ang kapituan nga mga ansyano sa Israel og managsimba kamo sukad sa halayo. So samtang sila nagtungas sa bukid, saka sa bukid, layo pa nagampo sila, Ginoo maluoy ka. Ayaw in taon mi patya. Kung nakasala kami pasayloa kami Ginoo. Layo pa gasimba sila kay basi og mamatay sila sa himaya sa Dios. Mitungas sila sa bukid. Karon
ang gisulti sa Dios nga ako mo si Hiuba nga nagsulti niini kapitulo 20 to, no? Kapitulo 20. Karon mitunga si Moises kapitulo 24. Kanos anya nadawat ang mao nga sugo na ana diri sa Exodo 31. O gihatag niya kang Moises sa diha nga nakahuman na siya sa pagpakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai ang duruha ka papan sa pagpamatuod, mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Exodo 20, pulong pa lang to sa Ginoo. Wala pa to nasulat sa papan nga bato. Wala pa nasulat niini. So dili gid mahitabo nga ang Exodo 20 sugo ni Moises. Kay Dios pa ang nagasulti niya ng higayuna. Karon atong tan-aw unsang sulod sa sugo nga gisulti sa Ginoo. Ingon diri og ang Dios misulti niining tanan nga mga pulong nga nagaingon. Ang Dios may misulti dili si Moises. Unsa man sulod sa sugo? Dili to nga mga Diyos sa atubangan ko. Ingon ang Diyos, ako ra. Ayaw na pagpangita og lain Diyos, ako ra ang simbahan. Oh. Ikaduha nga sugo. Ikaduha. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok. Bisan sa dagway sa bisan unsang butang nga tuwa sa itaas sa langit, kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun anaa sa tubig o sa ilalom sa yuta. Ang gingon, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok. Ang uban mo ingon nga, unyang anong naaman mo'y picture? Larawan man na. Larawan nga linilok. Sumpay bi ana, larawan nga linilok. Ang pangutana, ang picture ba nato gililok ba? Wala na gililok, gipicture na, din imong gipa-develop. Wala man na siya gililok. Ang gililok, buti pasabot ka na bang kahoy, unya imong gikurti, imong gibutanga, gigamitan nimo og tigib, gigamitan nimo og kanang pakang nga imong gikulit. O mao na siya linilok. Pero ang picture wala na siya gililok. Gipicture na siya. So dili mahitabo nga ang picture gililok. Karon gawas pa niini alang kanimo dili ka magbuhat og larawan nga linilok, misumpay pa gyud ang Ginoo sa pagpadayon. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila. Una, dili ka magbaton og laing Dios. Sunod, dili ka magbuhat og larawan og dili nimo iyukbo imong kaugalingon kaniya. Karon ko nang tao mas sinupakon gyud nga magbuti ka nako atong padayonon sa pagbasa. Ni magalagad kanila kay ako mao si Hiuba nga imong Dios, mao ang Dios nga abuguan nga nagadumot sa mga nagadumot kanako. So ang tao nga dili mo sunod niini, nagadumot siya sa Dios. Bisan pag Dios to ang yang gisampit, kay tungod nag-ingon dan ang Dios dili ka magbuhat og linilok nga rawan, ayaw iyukpo imong kaugalingon kanila, unya gihimo gid sa tao, buti pasabot siya nga tao mismo nagadumot kanako, nagaingon ang Dios. Ikatulo nga sugo. Nagpadayon pa di ay sa mga panalangin nga gisulti sa Ginoo o makita ko sa kalulot. Liman ka ang panalangin iyang giingon, magapakita ang Dios sa iyang mahigugmaon nga kalulot. Ang mga nahigugma gapantay ang mga sugo. Giun sa pagsulti diri, ang nahigugma sa Dios nagabantay sa ako mga sugo, mingon siya. Okay. Karon ikatulo, dili mo pagagamiton ang ngalan ni Hiuba nga imong Dios sa pagpasipala. So ang ngalan sa Dios dili nato gamiton nga sayano lang nga atong gamiton sa pagpasipala. Kayo sayo ang atong mga bata kanang nagpabadlong lagi. Diyos ko, ingon ang ginikanan. Yawa gyud kang bata ka. Liman ka nag-uban ang Dios og yawa. Kontra man unta lang Dios og yawa. Diyos ko, kang bata ka. Malitian pa unta ka. Imang ka. Pero abi ninyo, kung tanaw na to ang history sa ngalan sa Ginoo, dili na ginalitok sa mga Hebrehanon. Mugamit silang special nga pen, bisan pa ang pagsulat niya na, sa yano nga mga sinulat, panlitan kini. Dili mo pagagamiton ang ngalan ni. Kana siya, mo na ordinary nga pen nga iyang gigamit. Ibutang na niya, o dayon manghugas siya sa iyang kamot, manghugas siya sa iyang kamot, paghugas niya sa iyang kamot, mukuha na po siya og lain nga pen, og isulat niya ang pulong nga Hiuba. Ibutang na pod niya og mupadayon na pod niya og sulat.
Pag-abot na pud sa ngalan sa Ginoo, iya na pud ning ibutang ug maghugas na pud siyang kamot ug iya na pud gamiton ang pen. That's how they revere the name of God. Ginatahod nila ang ngalan sa Ginoo. Pero sa mga tao nga nasuko, yano lang kayo nila nga gilabungat. Yano lang kayo lang ginagamit sa pamalikas. No? Pero miingon diri nga dili unta nato gamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pagpasipala. Kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala ni atong mga nagamit sa iyang ngalan sa pagpasipala. Karon ikaupat nga sugo, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan nini. Kinsay nagsulti? Dios. Sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito may usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. Ang adlaw ikapito, adlaw igpapahulay para sa Dios. Kay mao ka lay gisulti sa Dios. Oh. Niining adlaw dili ka magbuhat, ikaw bisan ang laki nga babae, bisan ang imong sulugon nga laki, bisan ang imong sulugon nga babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga naa sa sulod sa imong pultahan. So sagrado ang maong adlaw. Kinsay nagpili niya ng adlaw? Dios ang nagpili. Ang tao igo lang nga iyang giimbitar o sulod niini. Kay mao ni ang akong gipili nga adlaw. Pareha ra gud niini. Kung panalitan moingon ang maestro, okay. Sa panahon ba sa examination, ang ato nga exam kay magtanaw po na sila silang schedule. Ang atong examination sa Wednesday. Naga-schedule na. Kunya kay wala man ka makatuon pagka previous yan nga adlaw. Muingon ka sa mesa, pwede sa Thursday, sir. Muingon na maestro, Wednesday. Kaya nga naman, nakaandam naman ang uban nga mga estudyante. Ang uban mo yang yun, Thursday lang, sir. Wednesday lagi. Dili ang estudyante magbuot sa maestro. Ang maestro, yun mao ang masunod. Kaya naman siya gina-schedule, kaya pa siya lain nga mga klase nga iyaha nga tudlungan dito. So, mao ni, ang ika-5 nga sugo, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Pero sa karon nga henerasyon, sayon na sila magtubag-tubag sa ilang ginikanan. Pero kung mao man ganin ang atong gipadayag, unsay giingon diri kung atong tahuron atong amahan o inahan, aron magahatas ang imong mga adlaw sa yuta nga giharap ni Hiyuba ang imong Dios. Ang pagtahod nato sa atong ginikanan, musangkot siya nga taas ang atong kinabuhi. Dili ta kay balong utahod sa atong ginikanan, mubo ang atong kinabuhi sa kalibutan. Nga. Dili ka magpatay. Timani mao ni gisulti sa Dios. Dili ka magpanapaw. Dili ka magpangawat. Dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isig ka tawo. Usahay mga tawo biya no, dali lang kay sila magtumo-tumo aron madaot ang usa ka tawo, pero dili unta magsaksi og bakak batok sa imong isig ka tawo. Ang katap ibog sa iyang sulugong laki, sa iyang baka, sa iyang kahayupan, no? Asno, o unsang butang nga iya sa imong isig katawo. Dili ta ngayon magkaibog sa ilang mga propiedad. So kinik ang gisulti sa Ginoo, siya ang nagbungat niini napulo ka sugo nga iyang gisulti. Dili si Moises mo nagsulti niini mga pinlangga. Napulo ka mga yawi sa kalinaw ug kalipay. Mao na nag-ingon si Salmista David, Salmo 119:1, bulahan sila nga mga hingpit sa dalan nga naglakaw sa kasuguan ni Hiyuba. So ang tao nga nagasunod sa balawod sa Ginoo, giisip sa Ginoo nga bulahan. Na kinsa gani ang nagsulat niining napulo ka sugo? Ang nagsulat niini way lain kundi ang Dios. Sa wala pa niya gisulat, iya kining gisulti. Maayo po ang Ginoo no, ngano wala niya gisulat daan dahil gihatag ni Moises. Mao na makaingon jud ako ban kay Moises man na, kay wala may ebidensya. Pero kung imong tanaw ng sugilanon sa Biblia, ang Dios mo'y nagsulti, dili si Moises mo'y nagsulti. Mo nang Exodo 20 dili sugo ni Moises kundi sugo gid sa Dios kay ang Dios mo'y nagpamulong. Kano sa gihatag ang papan nga bato didto pa sa Exodo 31. Okay. Di kinahanglan nato dili lang mga natuman sa kasuguan mao ang pakamatarungon. Dili tod siya makaluwas. Ang sugo dili makaluwas. Pero ang
Diyos nga nagtanaw nga, matinuano niya akong anak. Pareha ba sa eskwelahan? Moingon ang maestra, okay, ipas ninyo ang inyong homework tomorrow. Ang inyong project sa sunod adlaw. Kung panalitan, ipas na ito, moingon ang maestra nga, buutan yun siya nga bata, no? Musunod yun sa mga kuan ba, mga instruction. Bisan tod kung gamay iyang grado sa iyang homework, gamay iyang grado sa iyang project, pero kay tungod buutan siya, moingon nga, ako na lang ning papasaron. Ang Dios ingon ana usab nagatanaw kanato kung unsa nga tong performance, obedient ba ta sa iyaha? Buti pa sabot, masinulundon ba kita o masinupakon? Mao na gikinahanglan nato magmasinugtanon or obedience ang ginatanaw sa Dios. So nganong kinahanglan natong tumanon ang balaod? Niini, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinagi sa pagtuo. Usahay ang mga tao gud gunahuna may tungod nini nga ang grasya it is the act of God. Pero wala sila kahibalo nga kining grasya actually tuod nga nangaluwas kita pinagi sa pagtuo ug kini dili inyong kaugalingon. Kini hatag sa kinsa naghatag? Dios o Ginoo. Kinsa may gihatag sa Ginoo sa katawhan? Si Kristo. Si Kristo actually ang grasya mao na ang gihatag sa amahan. Dili tungod sa binuhatan aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo. Pero nagtanaw si Kristo kung masinulundon ba ta siyang pulong. Dili ang kasuguan makaluwas kundi si Kristo gid makaluwas. Pero nagtanaw siya kung matinumanon ba ta. Sama sa mga estudyante nga nagtanaw ang maestra kung matinumanon ba gyud sa instruction. So, mao ang grasya. Kanang grasya si Kristo, dili sa mga buhat. So ang pagpasar depende sa performance sa estudyante sa iyang pag-eskwela. Kinsay mohatag sa grado ang estudyante o ang maestra? Usahay, mas unsa nimo ka bright ikaw nga estudyante ka. Moingon ang uban nga ang estudyante mo'y nakapapasar sa iyang kaugalingon kay kun di siya magtuon, di siya kapasar. Ibutang na to estudyante mo'y nakapapasar. Kay tungod bright man ang estudyante na siya maka nagpapasar, ayaw kunog adto sa eskwelahan, naa ba kay grado. Pagpuyo sa imong balay, tibok usa ka tuig, makapasar ba ka? Dili ka kapasar. Kaya naghahimo sa grado ang maestra. Nagtanaw siya kung unsay performance sa estudyante sa eskwelahan. Giunsa niya paghataw og grado? Siguro sa quizzes, sa exam, sa project, sa iyang homework, sa class participation, sa iyang nga conduct, kana tanan gisuma. Mao ni ang iyang nga grado. Ang maestra mo ay nagtanaw sa performance sa estudyante. Mao na mga pinalangga, nag-ingon diri ang Juan 14:15. Kung nahigugma tumanon ang akong mga sugo. Kay ang sugo, kinsay nagbungat? Diyos. Kung ang tao dili mutuman sa sugo, nagpasabot nga wala siya gugma. Kay dili man siya sunod. Kung ato ning balihon ba, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Ang tao nga dili mutuman, kay tungod siya wala mahigugma. Unsaon karon pagluwas sa Ginoo nga wala man ay gugma sa Dios siya. Kay ang makahimo ra gyud sa pagtuman sa sugo sa Dios ang nahigugma ra gyud sa Dios. Moingon ang uban nga duha naman lang ron ka sugo, gugma sa Dios o gugma sa tao. Mao na giingon sa bagong kasulatan, no, bagong testamento. Magtutudlo unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. Ingon dayon ang si Jesus. Si Jesus mingon kaniya higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan. O kanang kaduha sulusama ra nga mao kini higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. So higugma ang Ginoo nga imong Dios ang una, ikaduha higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Mingon ang uban, mao na karon sa Bagong Testamento. Dili man na sa Bagong Testamento, kay bisan sa daan, nasulat man na. Tanaw na to, 5. Sa daan nga tugod, og higugmaon mo si Hiyuba nga imong Dios sa bugos mong kasing-kasing, sa bugos mong kalag, o sa bugos mong gahom. Higugmaon ang Dios. Ang sa isig katawo, kung dili hinoon, higugmaon mo ang imong isig katawo ingon sa imong kagulingon, Leviticus 19:18. So kanang gisulti sa Mateo 22, gikutlo lang na ni Mateo diri sa Deuteronomy 6:5 ug Leviticus 19:18. Dili na bagong tugon kundi karaan nga tugon. Kay tungod kana siya gipamulong sa Dios. So,
Mga pinalangga, niining duha ka mga sugo nagasukad ang tibuok nga kasuguan ug ang propeta. Dinha mo'y sinugdanan nga atong tagaan og pagtagad kay tungod dinha nagasukad ang tanan nga mga kasuguan ug propeta. So ang duha ka sugo nga gisgutan higugmaon mo ang Dios o higugmaon mo si katao niag Dios ug gugma sa tao. Duha ka grupo. Karon mga pinalangga, kining maong diretso na lang ta. Ang Santiago 2, versikulo 10 nagsaysay, kay bisan kinsa nga magabantay sa kinatibukan sa kasuguan, apan kapasya sa kininis sa mahimong manilapason sa tanan niini. Kung ato lang gibantayan ang pabor lang sa tuwa, unya dili nato bantayan ang dili pabor sa tuwa kay tungod ay dili ako ganahan niya na, di man puta malingaw din ha. Buti pa sabot gikoreksyonan nato ang pulong sa Ginoo. Kung atong gikoreksyonan, mas bright pa kay sa Ginoo. Gikoreksyonan ko nato ang Ginoo. Ginoo nato nagsulti, gikoreksyonan pa gyud nato. Tan ilason sa tanan niini. Kaya ang iyang gibantayan ang siyam, niya ang usa ka bahin niini, iyang gilapas. So nahitabo nga iyang gikoreksyonan ng Ginoo. Mao ni, kung panalitan man gani, malisod alang kanato. Isugid nato ang atong mga sala ngadto kaniya, dili gikinahanglan isulti nato sa tao aron nga ang atong sala mapasaylo. Unang Juan 1:9. Kung panalitan nakahimo kita sa paglapas, kining balaan kasulatan nagingon, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon nga tungod niya na mupasaylo siya sa atong mga sala o magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. So ang Dios andam sa paglimpyo kanato. Dili kinahanglan ang atong mga sala isulti nato sa tungod sikataw. Asa na sugid sa Dios. Sa Dios nato isugid. Mao ni, kung panalitan man jud, moingon ta, nakaila ko kaniya. Nangalagad gani ko. Nagasakripisyo pa gani ko. Pero ang unang Juan 2, versikulo 3 ug 4 nagkanayon. Ug atong mahibaluan nga kita nakaila kaniya pinaagi niini, kung kita magabantay sa iyang mga sugo. Siya nga magaingon nga ako nakaila kaniya apan wala magabantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamaturan. Maskin unsaon nato mga pinalangga og hisgot nga kita nakaila sa Dios apan wala ta nagahimo sa pagsunod sa iyang mga pulong, ang giingon sa balaan kasulatan kung wala ta nakahimo sa pagbantay sa iyang mga sugo, kita bakakon ug wala kanato ang kamatuoran. Pagkalisod niya na. Ug kana ra bang butang-butangan ta nga kita bakakon, sakit ang atong buot. Moingon, may nga butang-butangan man ko nimo, may bag tinuod dili ra ba? Nya ang uban mangita jud away. Di ba? Kumusta karon ang pulong sa Ginoo? Ato bang gitagaan og bili? Mao ni sa katapusan usbon ako nga kining balaod sa Dios iyang gisulat ang kasuguan diya sa atong hunahuna og kasing-kasing. Ang bag-ong pakigsad nga dili nato limtan. Tuyo niya nga pinaagi niini nga atong tagaan og pagtagad ang ihang mga pulong. Mao na nga ang Salmo nag-ingon, nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton o Dios ko. Oo, ang imong kasuguan aniya sa sulod sa akong kasing-kasing. Buti pasabot niya na nga kung naa sa sulod sa kasing-kasing, dili mahitabo nga koreksyon na nato ang Ginoo. Buti pasabot niya na sundon nato kung unsa ang iyang gipanglitok kay siya Dios, siya ang manluluwas. Usbo nato ang teksto, Juan 14 versikulo 15. Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Gusto sa Dios nga makita niya ang gugma nato. Usbo nako, ang dili gusto mo tuman sa sugo sa Dios, nagpasabot na nga wala siya'y gugma sa Dios. Pero kung naatay gugma sa Dios, kung nahigugma kamo kanako, matuman nato ang iyang mga sugo. Hinaot pang pinagi niini mga pinalangga. Ipakita nato ang atong gugma sa Dios.